Ano man yung mga tawhanan ni? Relax naman yung lani. Hoy! Karon ha? Paminaw mo. Oh, sir. Karon kay mulakaw mo ko, kay matok ko sa mes kay na ko'y tuyo dito. Kining lubi ha, kanang uban nga dito kag pamuak naman to dito. Oo. Kinahanglan ha, kan gadagumdag ko man oh. Ini talithi kani ang uban inyuhang kulob. Dahil ang uban pod ipanghayang. Dahil ang uban pod isulod nyug sako. Oh, sir. O nakasabot pa mo? Oh, yes, sir. O mo na ha, mo na bantay lang biya mo kay balik na kuan ni naulanan na naa. Maka pisugid mo na og kasaba gyud. Dili lagi, sir. Oh, nya ka kanang bunot ana ha. Kanang bunot ilabay niyo nang bunot kay makadaan sagbot na ning manggahan. Oh, ha? Amo na labay, sir. Oo. Kay mula ka na ko karon. Kaya nang iyong sidlo unya na ha, unya ni uli nako. Oh, salamat tan, sir. Salamat. Na ihap na ni. Oh, muna. Ha? Muna. Oh, nya dayon pila man eh, kalipon eh. 2,000, sir, 2,000. Oh, amo na imong pinuntan. Oh. Oh, sige kana diyan na ihap na bala. Hoy, kuminaw. Mana. Ha? 200. Oh, sige kay dito ha, katong ipambuak dito. Og muulan, inyo nang ikulog. Oh. Og ang uban ihayang, unya ang uban isud sako. Oh, yes, sir. Sabot ba? Oh. Sige, mulakaw ko. Salamat po. Sige ha, galingan mo rin trabaho, kay mulakaw ko. Sige. Kay bantay lang biya, wala na diha kay dako gid mo kasaba nako. Sige rin ako. Sige. Ano ba, Brad? Asa man brad? Mag-inom tayo ni Guan uli ni sir kay sildo man taon niya. Oo, inom mo tan. Kon ba relax po. Mga kapwa kong sildo niya, mga 2004, tag 400 bay adlaw. Opo, mga dismil ko ha. Gusto mo tayo nakabsin di ka? Mga lima ka adlaw to kay. Ang lima mo. Ikaw ba? Mo. Amot ng buta niya. Ah, sige. Karon wala sa kakapoy mo ba? Kay kapoy ba puno yung trabaho? Pulis ko pulis imot ba? Uy, puro dagom yun. Inura ba sa sir nga ang uban kulob ba? Uban makiyang. Oh, uban mo lang, ang uban sulos ako. Ito, sapaan sa ato ni kule. Ano naman yung mga tao ni? Agoy, naunsa man yung mga tawhanan ni niya. Hoy, naunsa man mo? Nga, ako mo mong kong gingnan nga, katong binugha, ikulog, ang uban, ihayang, ang uban, isub sako. Naunsa naman, hinuon ni hitabuka. Nga kamo naman noy nangulog. Nga mo, nanghayang. Nga ka rin mong isa mo kaniyo. Palihog yan, isod, sako. Hoy, ano, kamo mo noy isod, sako. Naunsa mo ka sir? Mga tawhanan, hoy, makapisos yun mo na karon. Ingon mo, maghayang, uban, magkulog. Ikaw ba nagayon sir? Pagkikan mo, ikaw mo istorya ang uban mo kulog. Uban mga yang, uban mo sulos ako. Maway mo gibuhat sir oh. Pastila ni mga tawhana. Tarong nga bugsuko. Mao lagi, pero di na mo yung ipasabot. Oh, dili di mo pasabot mo sir. Ang uban bang binugha, ikulob. Ang uban ipanghayang, ug ang uban isud sako kay meron na uga-uga na. Salan ba din ni? Uy, kasabot ani? Murah.